Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Sarge, huwag ko magtuo nga lakip ka. Magkahimo sabdi sa pagluib na ko. Huwag ka mo'y kalainan ni Bayjam. Mga traidor mo klasiyas pagkahikala. Mga traidor mo! Sakit kinibran ako, bay. Hapan, mas nagkinahalan ko ang kwarta. Nahalin ka na, bay Misael. Bay Sarge, bakuy aninyo kininyong gibuhat karon ako. Ug andam ko kamong pasaylo. Matirang matibay, bay Misael. Wa na ginibawi ay. Sa kong giingon na, bay. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sorry kayo, bay. Gano'n nakabuhat ka nila ako, Bay Sarge. Isalig man ang tagaikon ni mo. Kalisod mo ay nagtukmo na ko ni, bay. Ang kawadon. Tungod sa kwarta, nakaako kang ibaligya ko nimo sa mga kamot sa demonyo. Nasayop ko sa kong pagsalig ni mo, Bay Sarge. Huwag kay kalainan ni Judas. Nganli ko bisag unsa, bay Misael. Nganli mi si Bayjam bisan unsa nga imo gustong isulti na mo. Welcome! Welcome nining dapita nga mo'y akong ihawanan, Misael. Major Gaspar. Huwag ka magdahong. Ngaluiban ka nining Bay Sarge nga mao'y gituhuan nimong pinakaloyal sa tanan nimong mga kasangga. Ha? Major Gaspar. Muhangyo ko nimo. Hatagi ko higayon aron magpakabuhi kong normal o gawas nun. Misael, Misael, Misael. Dili ka na mo'y gusto na kung mabati gikan nimo. Nalimot ka niya itong giinsulto ko nimo pag-ayaw dito sa sod sa bilangguan? Sa dihang nibisita ko nimo, ha? Major Gaspar. Wa gyud baya ko malimot. Lagot yung kay ko nimo. Diyos ko, ikaw na mag-ikon ako. Isalig ko nimo ang tanan. Ang imong pagbuot mo'y matuman. Sir Major, nahumanan ako ang imong gipabuhat din ako, sir. Good job, Bay Sarge. Lakyaw na nga to sa naimutangan ni Bayjam. Gusto kong masasihan ninyo ang kamatayon nining tao. Kaya akong gidumtan pag-ayo. Ang inyong suod na higala apan inyong gibaligya nga rin ako bangag sa ilong. Oh, Sir Major. Bay, Misael, usbon ako, bay. Sorry kayo. Hayop ka! Nakaminos ka sa akong pagkatawag! Dili gud ko matagbaw anang kulata lang, Misael. Dili gud ko matagbaw bisag magsumpa pa kag dugo sa akong pagkulata nimo. Dili gud ko matagbaw. Dagan! Dagan, Misael! Ayaw! Maluoy ka! Dili pa ko gusto mamatay! Dagan! May higayon ka pa nga mabuhi. Dagan, Misael! Sige na! Dagan! Oh, Major Gaspar! Sige, Dagan! Dagan yun, Misael! Patay ka na, Misael! Patay ka na! Naligo sa kaugalingon niyang dugo si Misael. Tanawa niyo siya, Bay Sarge, Bayjam. Patay na siya. Patay na ang bangag sa ilong. Ang inyong pinalanggang si Misael. O sana, naipos na ang tanang mga ebidensya, Bay Sarge? Bayjam? Oh, Sir Major, nahipos na.
Limpyo pa yun kayong pagkabuhat, Bossing Major Gaspar. Ang iyang pating lawas, gilabay sa sapa o gihug sa pangpang. Ihog sa pangpang sa imong mga tao, Sir Major. Natagbaw yun ko sa akong kalagot ngadto kang Misael. Natagbaw yun kayo ko, my swords, by jam. Sir Major. Matngunig yun ninyo nga masuko ko, by swords. Kay bangis kay ko ug maunay masuko bangag sa ilong. Dad, wa ko magkasabot sa kong gipati. Gani haragit ko nga wa mahimutang. Og si Misael ang niapirmi sa kong una-una, Dad. Unsay buot din mong ipasabot, ha, Aliyah? Sabton ko ba nga naa kay espesyal nga pagbati alang kang Misael? Dad, Gusto ba ang niya sa kong una-una? Dad, isipikala naman ko. Kay buutan siya. Okay. Mauman ka, ha? Kadiyot lang kay ako kontakon ng iyang cellphone. Ganihar kong nagsigi kontak niya. Pero dili ko siya makontak. Unsa? Og nabalaka na kay ko ni Misael, Daddy. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try Wa, gyud. Di gyud makontak. Daddy, Diyos ko. Ayaw gitugot nga may daotang mahitabo kang Misael. unsa itong buhaton, Daddy? Magsusi ko ngadto sa iyang inahanog sa iyang mga higala. Muuban ko, Dad. Ginoo ko. Grabe ang kabalaka nga gibati ko karon na alang kaniya, Iha Aliyah. Dali ra ba gyud unta kayo siyang kontakon? Bisan sa kamubo sa panahon nga nakailami. Pero sa iyang ipakita nga kabuutan. Igo na kayo nga bation sa kong kabalaka niya. Iha Aliyah. Dili biya ikalimod nga daghan sa pag nasuko niya, Dad. Og pipila ka nila, gustong mo patay ni ini. Dili ba, Daddy Mart? Kaanugon ni Misael kung simba ko. May daotang mahitabo kaniya. Bay, Misael. Bay. Ang punhain gani karon ni mong kagbay. Bay, sa luwaing taon ko. Sorry gyud kayo nga sa akong pagbaligyan mo sa mga kamot. Sa mato pa mo, demonyo o gagaw nga opisyal. Tungurag yun sa kawadon ako, bay. Tungod sa kwarta. Mahinungdan nga, nahimuton ako ni mo, bay. Sorry kita kay bay. Pastinan, kung makakita palang unta ko. Kung dili palang unta ko buta, ako'y mangunais pagpangita ni Misael. Bisag sa una mo kontak, dili ka siya makontak. Moong nabalaka na kay mini daddy niya. Unsa gid kahay nahitabo niya. Pangitaan daw niyo. Palihog, pangita ang buutan nga Misael. Kutob sa kong mahimo, Magno. Salamat. Salamat, General. Diyos ko, daan pagyud lagi ko. Gibati ko ang kamingaw niya siya pagbiya sakay sa motorsiklo, sir. Hagi kasubo kayo na mo nga mahanog anak. Nga nahitabo kini. Among ipasalig ang pangitaon kinamo si Misael kang. Asa ba ka siya karon o kung sa'y nahitapo niya? Ikaw ka lampos sa imuha personal mission, Major Gaspar. Oh, Madam Ching. Uman na. Bugto na. Gitambog na sa akong mga tao sa pangpang ang patay nining lawas ug adto na kadto madugta. Maayo
kayo kay ikaw kada lampos di ay ba? Medyo kaspal ba? Why dili ni ko kayang himuon, Madam Cheng? Oh, mao ba? Kana wala sa'yo pang organisasyon kuha sa imo silbisyo ba? Kakinahanglan man sa gulo po ang paliyas sa imo ha. Karabangis klase sa tao ba? Palapulutihil sa mga dalagon. Dili yung ko ka mahadlok na mo patay, Madam Cheng. Hindi pa uli na ako diya, Pinas. Ikaw dagang talabaho sa organisasyon. Ako ka nasalig na kayo sa imo ha. Ikaw iso kasama, iso kayo dalagon. Salamat kayo, Madam Cheng. Ug sultihan ko ikaw. Sangan ko palang magkinto na sila. Kayang sama na kong salbahis. Mahaungan man sila. Buislag. Ug mataha yun sila. Kay mas bangis. Ug mas dautan man ko kay nila. Kung nabilib mo. Hulak na gini akong bilib sa imo. Usay dugang unya na ikong trabahoon para sa organisasyon sa Markang Dragon. Mahimong masayran. Ako ka na dawat impulmasyon na sindikato sa mga pulis sulod sa organisasyon. Pero wala ang pili mo ang pangan ni Jol Gaspar. Sukad sa imong pagbiya nga ni Madam. Nagiyahay na lang sila og diskarte. Apan, ilong ko silang gibantayan. Ikaw ka na kailabos sa ila, Jol Gaspar. Napablatter na nato sa police office ang bahin sa pagkawa ni Misael, Dad. Apano pag-ibalita? May dautan yung nahitabo atong tawhan na. Dad, Daghan na ang nangita karon niya. Hinaot. Ngawa pa mahimong uwahi ang tanan. unsaon naman ang kun? Kun pananglit nining kayo na. Patay na di ay siya, Dad. My God! Isalig na lang yun nato kining tanan sa kahitasan, Daddy. Siya ra gyud mo ipugtong nasayod ni ining tanan. Di ba kapag kayo, kamudag diskarte, my sons? Bus Major. Aron dili ka madudahan nga may kalambigitan sa kalit kayong pagkahanaw ni Misael. Ipadayon ang pagpamaligya og tubig sa kadalanan. Pero, sir, guilty ko sa kong gibuhat sa kung suod kayong higala, sir. My sons, Kung buot gano'n naon, sir, no? 50,000 pesos ray kantidad sa kinabuhi ni Bay Misael nga akong gibaligya, sir. ikaw no? What pagyod ka? Gamita! Gamita ng kamarunong ni mo. Nangunsa matawag ka? Sorry, Sir Major. Pero hangtod karon, guilty bagyapon kay ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.